Giauhag ang Department of Public Works and Highways nga unahon ang pagbutang og safety signages ang mga accident-prone areas human makalas ang 23 anyos nga motorista nga nahagbong sa pangpang sa barangay Campo 4. Sayra nato ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Usa sa gitan-aw nga kinahanglang mapaayo na dayon kining naguba nga gutter kilid sa daan aron makapugong sa tao o sakyanan nga mahog sa pangpang. Subay niini giawag ni Talisay City Councilor Danny Caballero, chairman sa Committee on Disaster Resiliency, ang DPWH nga unahon ang pag-ayo sa gutter nga naguba atol sa pagdahili sa yuta niadtong Oktubre. Gikinalan usab nga mabutangan na og mga traffic safety signages ang mga giilang accident prone sa bukirang bahin. Kada siyang portion no atong iauhag no hangyo na to ang taga DPWH nga kinahanglan nga maaksyonan gyud na matagaan gyud igong pagtagad kay karon sama na karon anday na discuss ang motor. So mohangyo ta sa taga DPWH nga matagaan igong pagtagad para maprotektahan ang atong mga kaigsuonan. Niadtong Biyernes, Nobyembre 1, usa ka 23 anyos nga motorista ang patay kansang lawas nakitaan haduol sa sapa sa barangay Campo 4. Gituohan nga nahagbong siya sa pangpang nga may gihabugong 100 feet. Nakita no sa baduol sa lawas sa biktima ang nagutay-gutay nining motorsiklo. Samtang, subay sa kinalit nga pag-uwan-uwan, mipahimangno si Caballero sa mga motorista nga magbinantayon sa pag-agi sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Talisay, ilabi na sa Manipisto Toledo Road. Gikan sa posibleng pagdahili sa yuta ug kadangog sa daan. Gipahinumduman sa mga community first responder nga magbinantayon kanunay sa posibleng pagbaha ug kusog nga hangin nga makahatag og kahasol sa mga molupyo sa dapit. Usas mga pagtulunan ba kay di kita magpalabig kumpiyansa kay kung magkumpiyansa ta mao na nga daghan ang kinabuhi nga madisgrasya unya daghan sa mga kaigsuonan na ito nga di gyud makapangandam tungod sa pagkumpiyansa. Nagsunod-sunod bagud ang mga bagyo. Dito lang gis babaw. Wa man ta kubaw kung sunod bagyo diri dapit sa ato. Nagsige man gyud tan-aw to ang mga city atong disaster office sa mga advisory sa pag-asa mo man pinaka-importante para may baw taon sa buhaton at a certain moment in time. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.